Hello mga bay, kumusta mong tanan diha? Hi. Hello, di ako karon kuyog na akong mga bahandi. O, to si kuya. Hi kuya! Ito siya sa front seat. So, paingon mi karon mga bay sa Tuna Republic. Diri sa may Patalinghog Avenue. Humay-humay, Basak. Lapu-Lapu City. Kay doon ako isa ka follower nga gikan sa Hong Kong. Og doon na sila family conference karon. Digo na airplane niya eh. Murag ana ra conference ra kay sila ra man magpapamilya no. Kay when we say reunion, kuan pa man to kasali na yung mga ugat-ugat, mga gamot. Kasi tawag ana. Yan ang tinatawag na reunion. Pag kayo lang, pamilya lang, that's called conference. Natutunan ko yun sa papa ko. Kaya niingon mo kung matapok-tapok mi. Kami lang, mga anak niya, kami tanan, mga apo. Yung ko reunion, yan akong papa na. Dili na siya reunion, conference na siya. Dari pa. Hello sa dia, bibi. Hi. Hi! So, kanaan ako nga followers, nag-order siya na ko og 50 katuhog na saging, 100 ka puto cheese, 100 ka choco puto. Ang akong baligya sa una is 2.15. Nagkuan man ko sa sudanan bitaw, makuan ko sa mixture, so akong gihimo na pud ako tag cheese ang usa. And then naay duha ka box nga choco moist Choco puto cake. to, Oh yes, choco puto. Nag-invento kay nga naman jud na basta tagaluto. Ganahan mag-imbento og mga bag-o nga mga luto. So ayan. Ara dilo. I hope nga dili mi late no. Kay 6 o'clock ra ba ang kaon? Kaya pa kuya no? Okay. Mas 4 pa gani. Sige, ikaw makawi bibi niya sa camera ha. Tarunga ha, nga di malibot ang plantaw. Sige, see you later. Bye-bye sa bye-bye. Bye-bye. Kasi, nana may mga bay sa Tuna Republic na doon. Naka-play ba ni ma? Wala na may mga bay sa Tuna Republic. Kapita ang pinakita. Di ko na pwede mabay. Na, Kuya? Kaya po na ni mo, di man ni mabali-bali mong kamera. Anak, rana ayaw, tanduga. Ipo sabi kung magkuhan ka. Dala, pakita sa... Dala mga bay, yung order. 50 katuhog nga pritong saging. Ano, kisa may nagkit-kit na ko sa. Mo na mong gingon ganun. Ayun, amida, mga nigo. Kay gusto siya sa nigo ibutang. Pitpita ni kuya. Kanang nigo sa taas ko, dala. Dina, mga puto, mga bay. Angel, kaya ni mo, bibi? Mga puto, mga kuan. Ya na to, ya rins. Sa kay mga rins.